Juan 19. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang punokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuguban usab nila siya og sapot nga dagtong pula. Ug nanuol sila kaniya ug miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo," ug siya gipanagpa nila. Unya, migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo, "Karon, dad-on ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya." Busa, migula si Jesus nga nagsul-ob sa purong-purong nga tunokon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, "Ania ang tawo." Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila, "Ilansang siya sa krus! Ilansang siya!" Si Pilato miingon kanila, "Kung mao kana, kuhaa siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya." Ang mga Hudiyo mitubag, "Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios." Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus kagadiin kabagayon. Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, "Dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus?" Si Jesus mitubag, "Wala ka untay gahom kanako kun wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tawo nga nagtugyan kanako ngana kanimo mas sad-an pa kay kanimo." Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit, "Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador." Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispera sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, "Ania ang inyong hari?" Apan sila naninggit sa pagtubag, "Patya siya, patya! Ilansang siya sa krus." Si Pilato nangutana kanila, "Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari?" Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, "Wala kami hari gawas sa emperador." Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, "Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo." Daghang mga Hudiyo nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo kundi nga moingon siya, "Ako ang hari sa mga Hudiyo." Apan si Pilato mitubag, "Ang nasulat ko dili na ilisan." Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus, gikuha nila ang ilang sapot ug gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo
Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay pinahian. Ang mga sundalo nag-ingnan, dili nato kini gisiun. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, niingon siya sa iyang inahan, "Babaye, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanang matuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan niingon, "Giuhaw ako." Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlob sila og espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, niingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya ug namatay. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga ginansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng ipapahulay. Sanglit ang moabot ang adlawng ipapahulay, bulaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo sa ilang gipamali ug ilang gipambali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansa sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, ug diha-diha gibuhatay ang mga ang tawo nga nakakita niining hitabo nagmatuod niini aron manoo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Walay bukog niya nga balion." Ug may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Ang mga tawo motan-aw kaniya sa ilang gidughang." Human niini, si Jose nga taga-Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa niadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus, usa niana ka gabii nikuyog kaniya dala ang mga 50 ka kilo nga pahumot. Sinakot nga mira ug alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos ug panakton nga lino uban sa mga pahumot. Kay mao man kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pa gayud kalubni. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol ra man ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto.
Juan Kapitulo 19.